Gibasura sa Regional Trial Court Branch 11 ang duha ka cyber libel cases nga gipasaka ni Ramon Miguel Usmeña, anak ni kanhi Cebu City Mayor Tomas Usmeña, batok kang Pablito Babin Alzaro kansang opinyon na papik samantalaan nga in English ug Binisaya ug sa online publication sa lokal nga mga pamantalaan. Sa joint order nga gipirmahan ni atong Disyembre 6, gikutlo ni RTC Branch 11 Presiding Judge Ramon Daumilas Jr. ang Supreme Court ruling nga nagtataw nga kinahanglan usa lang ka kasong libel ang masang-at batok sa tao nga gipasangin lang nakabuhi og libelo nga mga pamahayag. Mamahimong ang complainant mosang-at og libel ubos sa Revised Penal Code o kaha cyber libel ubos sa Republic Act 10175. Gipabura ni Daumilas ang argumento sa habig ni Alzaro nga nagkutlo sa desisyon sa Korte Suprema sa disini case nga nagdili sa pagpasaka og kasong libelo o sa cyber libel sa susamang higayon. Samtang ipasabot sa huwes ang laing desisyon sa Korte Suprema sa Alejandro case, igo man lang nagchisgot sa double jeopardy. Hinuon nagpabilin ang laing duha ka kasong libelo nga gisang-at ni Usmeña nga nag-ung-ong karon sa RTC Branch 5. Gawa sa pagka-kolumnista ni Alzaro sa lokal nga pamantalaan sa Subo, usaw-usab siya ka news anchor sa Balitang Bisdak ug Chief Executive or Operating Officer ug komentarista sa DYSS Super Radio.